kasi nga hindi kami wala, hindi mo dapat hindi kami ang pagbalik. Salamat din tanang Ginoo kana kanimo Ginoo mo ibalik ko sa pinag-isang na. Amen. Malay ng Diyos, hindi ko sa tanan. Kagyapon nga siya kauban nato. Mo na yang gingon nga kauban nato ang Ginoo kinahanglan ta sa balay sa Dios. Mo na ayaw gyud nakuha sa inyong huna-huna. Makauban lang ninyo ang Ginoo kung kamo naa sa balay sa Dios. Kay mo man ay gingon sa panahon ni Moses. Ginoo nga din nagsulti siya sa tanan mga gitawag og buluhaton. Gisugo niya kang Moses. Ang una yung isugo niya nga diin buhatan daw og balay ang Ginoo aron makiguban. Mao ni ang mga kasimbahanan, mao na ang balay sa Ginoo. Kung naa ka sa balay sa Ginoo, kauban nimong Ginoo sa nasa ka. Nang giingon ni Salmista David, sa diha nga ikaw makit-an sa Ginoo sa sulod sa balay sa Ginoo sa Psalm chapter 20. Kung mugawas ka sa balay sa Ginoo, ipadala niya ang tabang bisan asa ka moadto. Mo na nga din hinumdumi ninyo nga atong Ginoo tinuod og buhi. God is a true God and a real God and a living God, no? Hinuod na siya bisag gamay ninyong gisulti ang Ginoo nasayod ana, bisag sa kagamay ninyong gibuhat ang Ginoo nasayod ana. Naga-record man ang Ginoo. Mo nagingon niya dito sa Ecclesiastes, no? Chapter 12 verse 14, last verse of the Ecclesiastes, sulat ni Solomon nga diin ang Ginoo daw naga-record sa tanan mga buhat nato, sikreto man og dili sikreto. Sa inyo kasing-kasing naamoy giuna-una di gibati ninyo di ang Ginoo nag-record na. Kaya ang Ginoo is omnipotent or omnipresent. Kanang naa siya babsan asa siya. Una na ang atong Dios nga atong gialagaran. Labi na karon sa tinuod lang. Tabaw ba mo sa atong panahon karon mao na akong gingon kaninyo nga mangandam na ta kay ngano man. Niabot na ang second to the last sign akong gingon sa inyo ha. Basig di mo to ayaw mo kumpiyansa, di ba? Kay katong tulo nga third to the last katong pandemic nasulat pa na sa ilhana ni Kristo una siya mubalik ug una matapos ang kalibutan katong ilhanan sa Matthew 24 sulti ni Jesus Christ. Dili katapusan ining kalibutan. Katapusan sa tao ba nga magkinabuhi dis kalibutan bisag na pa kay kwarta di na magamit munibot pasabot sa pulong sa Ginoo kung doon na may kalipayan dili na ka pwede makadto wala tong bantayanan ngano man end of the world naman dili mabungkag ang kalibutan kay naa pa may gitagana sa mga pareha nato kung kita iya sa Ginoo kung kita tinuod witness gyud nga ang Ginoo gayud buhi. Nagluwas nato, witness gyud ta, saksi gyud ta. Dagaan ta sa kalibo ka tuig. Nayo sa kalibo ka tuig gingon sa Bible. Mo na atong panikamutan nga nangalagat ta, kung ang uban wala tudloi, kamo ako mong tudloan. Kaysa tinuod lang, mo na ko gingon niyo hapit na mahurot ako nigbasa. Nagdamgo na lang ganit ko nakaingon ko, balik-balik na lang daw akong wali. Ngano man, kay nasayod ang Ginoo nga kita dili pa gyud ta establish. Kanang dili pa ta kabarog ba? Labi na kayo moabot great tribulation. Tabaw mo sa tabo sa atong kalibutan karon nagsugod na og gira. Kanang Russia og ang Ukraine. Muna ako ipa-remind ninyo kay ang second to the last, rumors of war. Makadungog mo og gira. Nakadungog na mo? Ayaw mo kumpiyansa na ako, musulti gyud ko ana. Mahitabo magmadili basta ang Bible nag-ingon. Buwali gyud ko ninyo. Magpasalamat lang ta nga unta di mahitabo. Pero kay nahisulat naman, usaon ta man, di mahitabo to. Ang pestilence, kanang gitawag og pandemic kaning COVID-19, nahitabo na na. Aduna bay katapusan ang pestilence? Wala. The beginning of sorrows ang giingon sa kalibutan, kagul-ana nato na kay dili na ta kasaya-saya. Muna giingon ni Jesus Christ nga sa iyang pagbalik nga hitabo gina. Muna ang akong giingon sa inyo third to the last, katulo ng pandemic. Ang ikaduha second to the last is muna giingon magsugod na ang gira. Nagsugod na yung gira dito sa Ukraine. Although ang Israel kanunay man magira, mao man ay giingon sa Ginoo sa ilaha, dili sila kabaton og kalinaw. Kay ngano man
girahon yun sila permi mo na sukad pa itong unang panahon. Pag human sa Second World War, nibalik sila sa ilang lugar sa Israel, nagsigil ang yapo gira kay mao na giprapisin sa ila. Dili to mao ang gingon niya ilhanan nga gisulti ni Jesus Christ kun dili karon kita nga niapil nangalagad sa Ginoo gipaybaw ta nga kung mangutana ta kanus apod mo balik ka Ginoo mo to gisulti ni Jesus Christ sa 12 disciples. Muend ang kalibutan nga kita dili na ta kalihok. Tanawa ang Ukrainian ro na nakita na ko sa YouTube. Karon pa sila nag-gather aron mag-pray. Wala na sila nag-gather sa simbahan. Ambot lang kung atong wa pa nagira siguro, wa pa sila gigira. Sa mall siguro sila nagsuroy-suroy. Pero karon nag-gather tanang tao nga nitago dito sa subway, ganit kay ilang mag-subway. Anong ilalom sa yuta? Dalan sa ilalom. Para ato na ay gibuhat diya sa Turil, no? Diyan sa Takunan, doon ay subway nga buhaton diya pa doon sa Turin. Magian na ko na permi bro, dugay pa na mahitabo. Kay gina-construct pa na. Wala subway, dito sila nanago kay nagira naman. Bungkag na may ilang mga balay. O mabungkag ba? Motong nanago sila sa subway, unya, doon ay gipost dito nga sila. Nag-gather aron pag-pray. Pero nakaingon ko ba nga, karon pa siguro sila. Mo nakita karon samtang wa pa nahitabo nato sumatong buhaton. Atong pahimuslan ang panahon kay wa pa nahitabo, di ba? Sa diya daw niingon si Solomon maabot gani ang difficult. Unya wala ta nagpakabana. There is no remedy. Para sa kuha sa kanibawan sa ila no remedy na kay nagira na gud. So pagka-remedy man tuog ka nga mundang na sila. Hangtod yun siguro ang ilang tinguha makabot. Mo bitaw na ingon sa Santiago ba nga asa gikan ang gira. Ang gira gikan sa tanan mga gusto sa mga tao nga dili maangkon. Kung di gani maangkon nimo ang imong butang, makig-away gud ka. Mo nagingon sa Santiago chapter 4 sa James chapter 4 siguro na. Basaran ninyo ng Santiago kay upat ra man ka chapter. Gamay ra kayo na. Diyan niya makita nga nagtudlo ang Ginoo nga nganong mag-away man daw ang tao tungod sa ilang gusto ba. Gusto nila na pero kay dili nila makabut. Mangayo sila, di sila tagan. Mana makig-away. Muna away nila. Ang gusto sanang nagkig-away Russia, gusto nila makuha na niya ang lugar sa Ukraine kay nga naman naa sila gusto. Mo nagira. Mo nagingon sa Bible niya kana warning na nato. Mo bitaw nagikinahanglan gayud nato nga do na tay instruction sa Ginoo kung unsa atong buhaton. Sa tinuod lang hinung ko kumudaan kay nagsugod naman gyud na ang Russia. Pag makuha na niya sa ato pa sayon lang. So musunod na pud ang China ngadto sa Taiwan kay plano na gud ng China sa Taiwan kuhaon na nila. Ya sunod na pud siguro ang Korea North, kuhaon nila ang South tungod sa ilang pagka-powerful niya labi na kinigin mo sugod og gira sa akong na hunahunaan ba. Kaya nga naman mga komunista man gud na sila. Di mo ilag Dios ba? No? Kanang North Korea, kanang Russia ug kanang kuan China. Mo na tong bantayanan jud nga. Samtang napatay higayon, mo bitan nang maniid ta sa palibot kay usa man na kailangan malingkamot ta nga makabuot nato ang instruction sa Ginoo. Kay ang Bible, ingon pa ni Apostol Pablo, is profitable for doctrine. Mapuslanon sa pagpanudlo, for reproof, for correction and instruction. Badlungon ang tao para matarong ang iyang pagsimba. Koreksyonan ang tao kung unsay mali sa tao nga nagsimba o instruksyonan sa ang tao nga nagsimba aron maluwas. Muna nga ako musulti ninyo nga ang instruction atong bantayanan kay ang pulong sa Ginoo instruction man kanang ipahibalo ba ninyo ba no? Aron di ko paninglon sa Ginoo. Una tamo ato dito sa akong ipadayag ninyo ining about ining instruction. Dunay gisulat ni Apostol ni Solomon, King Solomon sa Proverbs chapter 1 verse 24 mo na ni. Because sugot sa 24 hangtod ta sa 33. Because I have called
and ye refuse. I have stretched out my hand, and no man regarded. Tungod kay ako nagtawag, kamo ni balibad. Akong gituyo daw ang akong kamot, ingon ang Ginoo, ingon na Solomon, wala gitao nagtagad. Nagpadayag ng Ginoo kang Kristo Jesus, na si Kristo Jesus gipadala, wag ako nagtagad sila. Sa 25, but ye have sit at not all my counsel, and would none of my reproof. Pero kamo, wala gyud mo naminaw sa ako ang pagtambag. Wala gyud usa sa mga gitawag og nagtamod anang tambag ba sa Ginoo. Anang pagbadlong sa Ginoo. Basta makasimba lang, baala na. Ma-encourage kini manggo sa mga magwawali ba. Mo bitanang miingon ng pulong sa Ginoo mga bakat bakay nga naman nagwali sila, dili man ingon tambag, dili man ingon badlong, dili man ingon correction, kundi ang pagdayeg lang sa Ginoo. Kay matod pa nila ang pagsimba daw kuno mao kana ang will of God, pero wa sila kabalo kung unsa ang pagsimba nga tinuod. Abi niyo ang tinuod nga pagsimba kanang paghalad ba, halad diya sa Ginoo. Kanang simbahan, kung imo nang basahon sa pulong sa Ginoo, mao kana ang gitawag og altar. Matag tao, kinahanglan mo adto gyud sa altar maghalad kay gibuhat siya sa Ginoo, kay mao kana ang tuyo gyud sa Ginoo nga nagbisita sa tao, kay gusto niya nga ang tao gayud nga iyang gibuhat, kay gibutangan niya honor and glory. Kinahanglan mo honor gyud siya, mo himaya gyud siya sa Ginoo, kay kun dili siya sa Ginoo. Mabita to hinungdan nga walura ang naluwa sa panahon sa lunod, kay nga naman nakalimot naman sila. Ilahan naman lang kagalingon gibati. Moto sinuwa dunay sa katao dito giikap sa Ginoo nga pabuhaton og arka nga kinahanglan manulod sila. Tingnan ng mga tao nga di tanang tao na balo nga ang arka mao kanay sulbad sa lunob nga gi prophesy gipadayag sa kalibutan, pero baliwala lang sa ila. Hangtod niabot ang tak na pagsugod og ulan, hangtod niabot ang semana, hangtod bulan. Mao nang hinungdan nga way undang ang ulan. Wa sila nagpagkabana, wa sila nagtagad. Mo na iyang giingon, ang ilahinong gibuhat, wala sila nagpalandong sa mga council. Sa verse 26, ingon pa ang Ginoo, I also will laugh at your calamity. I will mock when your fear cometh. Mo ni kuyaw kayo ang Ginoo buhaton niya sa usa ka tawo para na sa yukin karon. Wa ko kabalo. Ang Ginoo siguro nagkatawanan nila. Isa pa kung saan yung pag-ampo, kaya nga na, kung wala ka nag-regard sa Ginoo sa iyang pulong, wala ka nagtamod sa iyang pulong, sa diyan mo abot ganin ng calamity. Kabaw mo sa ng calamity? Anang calamity mo nang gitawag og disastrous, kanang the great loss, kanang dako kayong kawaladon ug alas, lasting distress, walay katapusan ng kanang distress nimo, kasakitan and suffering. Mag-suffer ra gyud ka hantod-hantod, mao na gitawag og calamity. Mao na ingon sa Biblia nga usa sa ilhanan ang gitawag og kanang pestilence, kanang earthquake in diverse places. Kalamidad man na, calamity na ba, mga kapakyasan na nato ba nga di nga ta makahimo, kay ngano man pareha na ron itong unang panahon katong Yolanda. Kung sa may ilang nahimo, kung wa pa sila tabangi sa uban mga barangay, mga syudad, di sila kabangon. Nya kining giingon sa Ginoo, kay do na magi calamity mo abot nga ang Ginoo gayoy magbuot, wala na makatabang. Nga naman, muna nga atong bantayanan yun ang giingon sa Ginoo. Kung muabot na gani daw ang kalamidad, ingon pa niya di sa 26, mukatawa ang Ginoo. Sa verse 27, when your fear cometh as desolation, and your destruction cometh as a whirlwind. When distress and anguish cometh upon you. Sa diya moabot ganina ang kapaitan, kasakitan. Unya kanang gitawag ang imong kahadlok mura nag desolation kanang bisag asa lala ka budagan. Kay ngano man hadlok naman ka. Unya kung kanang distraction yung kalaglagan mura naghangin baga gipalit-palit ka ba bisan asa ka mo adto. Wa na pag-asa mo na iyang gingon. Kung dili ta mag-regard sa iyahang tawag, kung mag-refuse ta sa iyang tawag, mo ni may tabo.
Mo na hinungdan sa verse 28. Then shall they call upon me, but I will not answer. They shall seek me early, but they shall not find me. Nganong early man yang gingon, bisa pag mangita mo sayo nako, di na mo makakaplag. Kay ngano man, samtang napahigayon ng good, ang gingon yun ni Solomon nga, pangitao na to sayo ang Ginoo aron makaplagan siya. Kay kung dili sayo, di ginato makaplagan ang Ginoo. Kay ngano man, sa unsang pagi, kung ikaw nangita sa Ginoo, sayo gyud ka. Aron makita sa Ginoo nga ikaw matinud-anon jud. Kaning tawo matinud-anon gayud sa mga meeting, kanang sa mga kasabutan, musayo gani na siya, mo na gitawag matinud-anon. Di ba? Fitful din na siya nga mo appeal yun, kursunada yun siya. Pareha na ng meeting na mo sa 2nd District. Dili sa ingon nga ako, bisag ako makita sila nga lahi ilang wali. Although nagwali sila purong sa Ginoo, pang-encourage, pang-padaghan. Kaya ang ilahang magod soul winning. Wa sila kabalo nga ang Biblia wa nagtudlo og soul winning. Kaya ang gingon sa Ginoo kanang about soul winning, if I be lifted up, I will draw all men unto me. Kung ituboy ko ninyo, ako na lang mukabigan ng tao. Dili kamo. Wala mga tao karon ang mga kaubanan magsige ni buhat nagsimbahan. Kaya nga naman, mangabig na sila og kalag daw kay puro soul winning. Which is wa sila kabalo ang pulong sa Ginoo is not for kanang gitawag og dili pang padaghan. Dili pang pagwapo og simbahan, kun dili pang palig-on. Kay nga naman, moabot ang dakong kagubot. Magunsa man ang daghan, magunsa man ang gwapo, kung moabot ang kagubot, asa naman mo? Mo bitaw na ang instruction is ingon bitaw siya nga ang Ginoo ba ako nabasahan ba nga kanang kusog pangitao nato. Kanang kusog sa Ginoo dili na kinabuhi. Ang atong kinabuhi kanang hangin man ang ligay, gumawa na ang hangin wala na. Magunsa man imong hangin kung wa kay kusog. Mo bitaw na nagtudlo ang Nehemiah, the joy of the Lord is our strength. Kung malipay ang Ginoo mo na atong kusog, kusgan ta. Mo bitaw na ako muingon ang mga kauban ako sa trabahoan nganong kusgan pa daw ko. So tinuod lang, glory to God. Usahay may maya gyud, usahay lang kay usahay wa pa man gyud nakahibaw nga nangalagad kog tinuod nga buhi nga Dios. Sa akong gidaron nangutanan sila pila ko edad, dalay ko ng Ginoo. Bisag 6 waabot ko karon 63 karon May 1. Pero ang kusog nako muraga po batanon kay ang ako mga kaubanan nga trabahante. Mupasan sila og kanang simento. Magpatabang pa sila. Muna, bisag gamay lang na ako na i-testify ninyo ha, kay nangutanan sila nga nung kusgan pa daw ko. Tungod kay ang Ginoo malipay kanako matag Domingo. Kay muwali maging ko sa iyong pulong. Ako lang ang pasanon, bisag walay tao muog na ko. Mahimo ko na, kay nga naman. Ako nabati akong kusog. Nga diya sa Ginoo. Kay ang Ginoo ray tagiya sa kusog, tanawa si Samson, kinsa pa nagkatagi kusog. Kinsa pa nagkuha sa iyong kusog. Ang Ginoo, giinan siya bitaw, ayaw kaibog ni Delilah. No, naibog man siya, gikuha ang kusog, naluya siya, napukan siya, pero nangayo siya usab og kusog, gitagaan na po siya, mo nang napili po niya ang iyang kaaway. Kaya nga naman ang kusog iya sa Ginoo. Mo na samtang do na patay kusog. Mo nang gingon pahimusla nato panahon anhi gyud mo diri sa simbahan. Kay diri sa simbahan ang Ginoo ra mohatag og power nga kita mahimong tinuod nga witness. Kamo kabalo mo nga si Kristo nagpakamatay, witness unta mo, pero ang gusto sa Ginoo kanang tinuod nga witness ba nga si Kristo nagpakamatay alang nimo. Magsige lang kag gingon nga ang Ginoo nagpakamatay alang, pero dili ka witness nga siya gayon nagpakamatay nimo. Ang nagsulti lang ang pastor lang. Mo na akong wingon ninyo, himuha nga ikaw ang tinuod nga witness gyud nga ikaw may gipakamatyan sa Ginoo ni Kristo, dili sila. Mo nang gingon kung ikaw tinuod nga witness nga ikaw gipakamatyan ni Kristo, so therefore dili ka mamatay. Kay siya nagpakamatay, imbis ikaw mamatay, niani si Kristo aron magpakamatay tungod sa mga tao. Kay nga naman ingon ang Jeremiah, gipili man gud nila ang kamatayon. Bisag kaniadto pa ingon ni Moses, nagsit ang Ginoo og usa ka promise nga matod pa niya saksi ang langit ug ang yuta. Nga diin ang Ginoo nagsit og life and death. Nya ningon ang Ginoo pilian ninyong life rather than death. Pero abi nimo unsay gipili nila?
kamatayon mo nang mingon. Natural man gyud ang tao mamatay. Kung basahon nimo ang Biblia, si Kristo ni ani aron paghatag og kinabuhi. Mo na ang tao dili mamatay. Unta kung mutuo. Ya kay di man mutuo. Mabita na ako ra usag gyud mangisod sa inyo ha. Nga di ang tao gyud ay dili mamatay kung siya mudawat kag Kristo Jesus. Kay si Kristo Jesus ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kung ang John chapter 10 verse 10, ang kawatan ang yawa daw kuno miani aron pagpatay, pagpangawat ug paglaglag, si Kristo ni ani aron paghatag og kinabuhi. Kinabuhi nga walay katapusan. Kanang dili mamatay ba? Manang giingon ni Jesus Christ sa John chapter 5 verse 24, kung ikaw mutuo gayud sa pulong sa Ginoo, dili ka moagig kamatayon, di ka moadtog judgment. Imbis ang tao gi-appoint ka din, ang tao once mamatay pagkasa unya judgment paghuman, dili ka na moadtog kay kuyaw man ang judgment. Mao na ang instruction sa Ginoo mo ni. Sa verse 29, for they that hate knowledge and did not choose the fear of the Lord. Mo nang giingon ha. Pag-ingon sa 28, then shall they call upon me, but I will not answer thee. Ye shall seek me early, but ye shall not find me. Nga naman, for that they hate knowledge. Kay nga naman, ila man giduntan ang knowledge. Kanang gibaliwala lang nila ang knowledge ba? Sabi nimo, ang knowledge, o ang kaluwasan, usara na. Di ka maluwas kung wa kay knowledge. Kaya sa man mo pagkaluwas, kung di ka kabalo, nga ikaw ba day giluwas o maluwas, muna bitaw nga di kinanglan na kay balo, kay si Kristo, ingon siya sa Lucas chapter 1, kung basaw na nimo, dili lang si Kristo ni anhi pagluwas, kung dili, ni anhi siya aron pagtudlo, kung saon nga ikaw napasaylo, kung saon nga ikaw nahugasan sa mong sala, muna'y gianhi ni Kristo. Uldo siya nagpagkamatay alang kanimo sa kinsa man mo na katong mga naghibalo lang. Mo na for they that hate knowledge and did not choose the fear of the Lord. Wala man nila gyud piliya ka ng hadlok sa Ginoo ba? Kamo nahadlok ba mo sa Ginoo? Ako perting hadlok ka na ko sa Ginoo. Perting hadlok ka na ko. Mo nang usay mahadlok ko kundi ko kasimba. Labi na kung di ko kaampo. Mo nang kada gabi magampo gyud ko muhilak ko sa Ginoo nga ngayo ko kaluoy Lord. Kay ang Biblia nagtudlo gyud na nga pwede kay tuklod niya labi na kung mahaylo ka sa mga pagsulay kanang maganahan nakadiri. Mo bitan na iyang gingon dinhi. Matod pa niya, they would none of my counsel. They despise all my reproof. Wala man gud sila nagpatuo sa akong tambag. Ila hinong gibugal-bugalan ang ako ang pagbadlong. Sa verse 31, therefore shall they eat of their fruit of their own way, and be filled with their own device. So busa sila makakaon sa ilahang bunga, sa ilahang kaugalingon, dalan. O sila mapuno sa ilahang kaugalingon, mga pamaagi. Sa verse 32, for the turning away of the simple shall slay them, that the prosperity of fools shall destroy them. Kay nga naman, kay sila nibiya sa ilahang mga dalan sa usa ka simple lamang na nga pukan na sila. Simple lamang maning mga butang at kalibutan ba? Kanya mo na imong gusto, mo nang giingon nga napukan lang mo anak. Mga simple raning mga butang at kalibutan, ingon pa sa pulong sa Ginoo. O ang ilang prosperity, murag buang-buang nga din, mulaglag nila. Kanang ilang pagkadato ba? Kanang ilang pagkauswag, mura na mulaglag nila puhon. Manatod pa din sa verse 33, but whoso hearkeneth unto me shall dwell safely and shall be quiet from fear of evil. Pero kato gayong maminaw ka nako, mo nang magpuyo sila og safety bisan pag muabot ng dakong kagubot diri kanang 666. Bisan muabot pa ng 666, isafety ka sa Ginoo og magkabaton ka og kalinaw. Pinaagi sa kahadlok ka ng Great Revelation. Evil manggod ang mahitabuan ng Great Revelation ng 666. That is the work of the devil or evil, dautan na ng panahon na mo nang magbantay ta kay makatawa ang Ginoo nato mo bitaw na karon sultihan ta mo sa akong gisultihan ninyo kaninyo kaniadto nga nagwali ko ninyo inapaboto nato ning adoption
kanang pag-adapt sa ato ba nga bilang kita nga iya na gyud sa Ginoo, kay kita di pa man ta iya sa Ginoo, nagsimba pa man ta, naningkamot pa man ta, mo nang magkasayop ta, magkamali ta, makapamakag ta, pero pangayo agad sa Ginoo nga diin moabot ang tak na kay nagprophecy man ang Ginoo nga moabot gyud ang time nga mahingpit ta. So paningkamuti nga moabot ka ng time nga mahingpit, ayaw gyud undang. Kay ang mubiya mo nang gin who shall endure into the end shall be saved. Kato makalawot tayo lang sa walay katapusan mo ora toy maluwas. Kung dili ka kalawot ay ayaw ko ing na maluwas ka. Kung mubiya na kas pangalagad labi na panahon hapit na. Ya labi na kung madisgrasya ka, mamatay ka, isamot nang di ka kalahutay. Ang gingon sa Biblia ingon ni Jesus Christ, who shall endure to the end shall be saved. Mora na maluwas. Bisan ako kung ako di ko kalahutay, kung ugma day mawala ko, kung ugma day madisgrasya ko, wala akong gingon sa inyo, dalay ko ng Ginoo kay ang Ginoo nagabantay nako. Tinga naman, mahadlok ko kung ang Ginoo di mo bantay nako. Labi na ako nga nagtrabaho sa gawas, sakay ko motor, say mubuylo ko mo nang kay ko Ginoo, ikaw gi magauban ako. Doon ay mga panahon nga din ako di ka hinumdum sa Ginoo. Kay tungod sa paghunahuna ng adtuon ako or kalipay nako, makalimot ko sa Ginoo mo na nga musampit ko sa Ginoo kanunay nga dili ko niya ituklod anang mga gitawag panghunahuna sa kalibutan. Labi na apit ng Ginoo, mo na ang ako ang ingon kaninyo. Kining giingon nganong ang Ginoo mo katawa kay ang tao daw wa kuno nagtagad. Sa iyang counsel og matod pa niya, would none of my reproof, wa gyud sila nagpakabana sa mga pagbadlong sa Ginoo. Abi nung kining magwawali dapat mabadlong ni judges ni judge mo execute of judgment ni nga kana gayong musulti ang magwawali what is right and wrong. Kung ang magwawali dili mo distinguish kanang di magyud magpahibaw kung unsay mali o tama, manang gingon niya dili na pinadala sa Ginoo, ingon pa sa Old Testament. Mo na ang taong mga pastor nga nagsupak una sa pulong sa Ginoo, mga propeta nagsupak kay nganuman wala nila gipalahi sa tao kung unsay mali o tama. Mao ta nang musulti ko what is right and wrong. Mo ni akong gisulti kanyo ang mga right nga kung dili mo magregard ini padya nga moabot ang kalamidad o mapukan jud ta. Mukatawa ang Ginoo sa kunsao nato pag sampit sa Ginoo. Ang Proverbs chapter 23 verse 12 ingon kuno ni Solomon sa Proverbs chapter 23 verse 12. Apply thine heart into instruction and thine ears to the words of knowledge. Tanawa. Ang inyo daw kasing-kasing, ingon ni Solomon, i-apply na. Pag-apply ba? Aba mo sa'yo mo apply? O sa man ang apply? Kanang mupan ko ba? Mu appeal ba? Mu appeal ko ana? Mu apply ko diha? Mu trabaho ko diha? Mo nang gingon mo appeal ko? Mananingon siya appeal. Kanang imo kasing-kasing i-appeal na ngadto sa mga instruction. Ug ang imong dalunggan dito sa pulong sa knowledge. Kinahanglan maminaw gyud ka. Kay ngano man ang Biblia ray nagsulti about sa katapusan sa kalibutan. Nya una matapos ang kalibutan, aduna pay kagubot. Mo na nga ang instruction importante. Mo nang gingon, the instruction is to wait the adoption which is the redemption or the day of redemption. Kanang ang instruction sa Ginoo nga ang tao adapon pa. Dili ingon giluwas na ka kay ganun nagpakamatay. Wabitan ang gingon ako sa inyo, tulo ka klaseng kaluwasan ha, tulo. Kung naluwas ka primero, ang ikaduha amot lag naluwas. Kung ang ikaduha naluwas ka kay nangayo kag pasaylo, amot lag ikatulo kung luwason ba ka. Wabitan ang dunay past, dunay present, ang dunay future. Napamatay agion. Siguro pagtuon niyo napay 2023. Pagtuon niyo napay 2024. Pero ako musulti ninyo ang Biblia nag-ingon, musulti gyud ko kay nagsulti mo po na sa Biblia. Ang Bible nag-ingon, we have a little time. Naa na tayo short time. Mo nang ningon ang pulong sa iyo, redeem. Dili ako mo ay nagtagna nga ang kalibutan hapit na matapos ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mismo nagtagna. Mo na akong gibasa o gisulti sa inyo, gipahinumdom, gi-instruct sa inyo nga din moabot yun ang adlaw sa pangluwas
sa pangluwas ha. Ayaw ina nga ikaw nang alagad sa Ginoo luwas na ka. Although giluwas ka gikan sa hinanaling kamatayon. So doon na natay life nga kung atong dawaton o di ta mamatay, kung di na to dawaton, kana si Kristo mo ng life. Kanang pulong, kanang kamatuoran, mo na ang ato ang life. Mo na ato ang ginaanhi diri matag Domingo nga mao nay mohatag nato og kinabuhi. Mo na nga din ang instruction paghulat mo sa adoption. Usa man ato paghulat. Nanumdum mo sa parables ni Jesus Christ about sa gitawag og napulo ka birhen, the 10 virgins. Ang 5 ato is buang-buang. Ang 5 po dato is mga matarong. Nganong matarong man sila? Kay tungod ang ilang suga nga gidala samtang nagpaabot sila sa puntahan kay diha man gud moabli, diha man gud moagi sa puntahan. Doon na man gud moabli ang master. Nagpaabot sila wa sila kabalo kanus ang moabli. Pero katong mga buang-buang wala sila nagtan-aw sa ilahang suga kung makaabot ba sa panahon moabli ang puntahan. Pero katong mga wise nagreserba na daan nga diin bisan pag magbuntag magpaabot mi kaya kayo niya mo ang suga nga musiga lang gyapon kay naay gas. Mo to ang 5 ka buang-buang niabot na ang gabion, kagabion nagtuon na sila nga hapit na gid mobalik kay dugay-dugay na gud silang hulat. Unya pagtan-aw nila sa ilang suga nga wa na may gas. Pasig dili na ni ka lahutay mo to nangayo sila sa daghay gas katong 5 ka buok kay wise man to. Giingnan sila sa mga wise pagpalit mo dito inyo. Kung mo na kakita, mabot ang panahon. Katong mainiton, dili na mo kaingon nga di na, natagan patuloy mo sila. Kaya nga naman, iyahay lagi. Muna nga din, ang 5, pagbalik nila, wala na, nawala ng 5. Kaya napulog sila nagulat. Nagtuo sila nakasulod na. Kaya nawa naman. Unya sila nga 5 ni balik, nanuktok sila sa portahan. Kung sa'y giingon sa nag-abli. Oh, kinsa man mo. Abli, Miki, mo na musulod mi, niingon na itong tigabli. Wa ko kailan ninyo, kinsa mo. O mo na ang 10 virgins. Kanang parabol, mo sa nakita karon. Kung di mo magpaabot, kung ang inyong kahayag, mapalong ra na tungod kay wala mo katong oil nga naghatag, kanang gas naghatag og kalayo, that is feelings. No kanang oil is pagbati na ninyo kung mawat ana mo pagbati bisan pag naamoy mga gitawag og pagsimba nya wa mo'y pagbati. Therefore mo nang giingon nga napalong na ang inyong suga, mo bitaw na nga din. Ang importante mga lagad sa Ginoo kanang pagbati. Feelings nato, no? Spirit kanang Holy Spirit is kanang atong pagbati nga pulong sa Ginoo. Mo ni Holy Spirit, ang holy mo ning pulong. Ang Spirit mo ng pagbati, nganong niani man ka diri because gibati nimo nga din ikaw musimba gyud sa Ginoo. Gibati gyud nimo nga ikaw maghulat nga din i-adapt ikaw. Aron ikaw ma-redeem in sa diya nga moabot ng redemption day. Mo bitan na muingon ko ninyo nga din atong huwatoning instruction nga with the adoption which is in the day of redemption. Mo bitaw na nga kinahanglan gayud nga kita adunay knowledge. Sa Ephesians, ingon pa ni Apostol Pablo, Ephesians chapter 1 verse 13 and 14, ingon pa niya, in whom ye also trusted, after that ye heard that the word of truth, the gospel of your salvation, in whom after that ye believe, ye were sealed with that Holy Spirit of promise. Sa diya nga kamo gisaliga na, human nga kamo nakadungog sa pulong sa kamaturan, nga mao ang minsay o gospel sa inyong kaluwasan, o kamo sa diya human kamo nitoo, gisilyuan na mo sa Holy Spirit sa promise. Kanang gi-promise sa Ginoo nga ikaw kamugayod luwason sa Ginoo. Kamugayod adapon sa Ginoo. Kita wa patag gi-adapt ron. E ngano man gi-process pa ang ato ang gitawag og kanang tinuod nga Christians.
tinuod nga pagkapastor, tinuod nga nangalagad sa Ginoo, giprasis pa na pinaagis pulong sa Ginoo, mao kani ang pulong sa Ginoo mo'y muhingpit nato. Mo na iyang gingon dinhi sa verse 14, which is the earnest of our inheritance until the redemption of the purchased possession unto the praise of His glory. Aron kita mahimong magdadayeg sa iyang himaya. Kaya mga tao dalon sa langit, mo na ang magdayeg dito sa iyang himaya. Dili pwede nga muadto lang to sa langit kay natay bana natin. Sa walay bana asawa sa langit ang gingon sa Biblia. Kita mahimong sama sa manulunda, inigabot dito. Magdayeg na lang ta sa himaya sa Ginoo puhon. Mo na ang atong posisyon nga gipurchase sa tuwa dili sa Ginoo. Mo na niani si Kristo, iyat ang gilukat ba gipurchase, gipangutana unsay kantidad nato. Ang kantidad nato is kamatayon. Si Kristo nagpakamatay o nabayaran natong sala. Mo nang kita dapat dili ta mamili anong mamatay. Mo na moingon ko ninyo dili kita mamatay bisan pag moabot ang gira. Mo bitaw na ako musulti ninyo kay mao man ay gingon dinhi. Mao kana ang ato ang promise, which is the earnest of our inheritance. Kabaw mo sa nang earnest, kanang importante gayod nga ano, nangalagat ta sa Ginoo, kanang maka-inherit ba, maluwas ta, makasuta sa kingdom, dili ta pwede nga mahimo lang tang simba-simba dili niya, dili ta kasuot puhon. Ingon na ba sa Apostol Pablo, nga moabot ang takna nga din, disqualified di ay kanang wa day tay labot sa pagpangalagat sa Ginoo, simba-simba lang ta, pero wa day tay labot, dili ta maluwas. Muna magbantay gyud mga din, daghan ra bay nagtan-aw nato. Pero ako sigurado ko na din ang Ginoo nga akong gialagaran mao gyud nay muluwas nato kay ngano mag God is good unto me. Kanang siya maayo tanan akong pangayo gihatag niya dili lang ng mga dagkong butang. Kanang ako ang problema, mo nang hinungdan nga wa ko'y problema. Mo bitan ang mingon ko sa mga kung gikinahanglan ginawa na ko'y gikinahanglan. Nga naman, kung matrabaho ko, kana, usa na katrabaho nga di, kung doon na may gikinanglan sa among panimalay, amo na, kung wala man galing, kung man ang gingon, aduna na ko'y kalinaw. Kaya nga naman, nagpaabot man ko sa kaluwasan sa Ginoo. Mawabit na ang importante, nga di kita, hatagan og kahibalo, giisrakan ta, nga kanang ato gayong paningkamutan ng earnest of our inheritance. Matod pa sa English o sa dictionary kining earnest ha. Importante. A serious and intent mental state. Mo na serious nga din naa sa imong nahuna karon. Dili na ingon nagsigil kag simba ron luwasong kano. Kinahanglan ibutang sa imo ang gitawag og intent mental state kanang naay tinguha na imong nahuna ba nga ikaw makaposes, ma-redeem, ma-purchase, maka-inherit, ma-inherit, maugyo na unta ang dapat nga bation nimo. Wala ang tanan mga tao mo atong simbahan, kinahanglan mao kana ang serious and intent mental state, earnest. Wala yung gingon. Ikaduha, matod pa niya, something of value given by buyer. Kanang usa ka value ba nga gihatag sa buyer, kanang kung ikaw mo palit, mao ni ang presyo, ha? Gusto kay ni o mo ni ang presyo, mo na ang dapat imong nahuna. Ang presyo nga diin gihatag ni Jesus Christ is mo nang gingon holiness. Ang presyo sa earnest nato kinahanglan aron ma inherit nato ng kaluwasan. Ako sultihan ta mo, wabot ang panahon gamay ray maluwas kay mo man gingon ni Jesus Christ. Mo nang maningkamot ta sa gamay uban ta, di ba? Usa ta sa gamay bisa pag mingon ang Bible gamay ra maluwas kay tinuod bang gid na ang pulo sa Ginoo di man ni makagamay ra magi maluwas maningkamot ta nga usa ta sa gamay. Wa ta kabalo sang gamaya atong una kabalo ug kabalo pa lang sila nga walo ang maluwas di siguro sila mutugot maapil siguro to. Pero diyan na nahitabo nga din walo ra day naluwas kay walo ra may nisod sa arka. Karon ang kingdom nga gihatag sa Ginoo nga manulod ta gamay ra kay gamay ra nakatultol daw kuno. Wala maningkamot ta sa gamay. Abi nimo ang gamay nga giingon diri ni Jesus Christ is about multitudes. Spiritually kanang gamay, nganong gamay lang gyapon ang giingon sa Ginoo. Bisag ang tao daghan manggod kaayo. Pila gud ta ka bilyon sa kalibutan. Wala man buhata sa Ginoo ng mga tao nga aron lang dalon sa langit. Gibuhat ng tao kay mo man ang plano sa Ginoo. Mo man ang trabaho pero dili na ingon nga
Abi kay gibuhat ka sa Ginoo, luwason ka. Sa tinuod lang, nagbasol man gani siya, mao bitaw tong gipadala ang luno aron walo lang ang gitawag og maluwas kay gihugasan niya ang kasalanan sa mga tao niya. Wala pa gyud sila nagbag-o. Mo to nga gilunupan sila. Mo na giingon nagbasol man gani ang Ginoo sa ila nga gibuhat, labaw pata karon. Katong gingon sa Ginoo nga nagbasol siya hangtod karon tong pulo nga kay ang pulo man yesterday the same, today the same, and forever the same. Mao gyud na gingon sa Ginoo manong maningkamot ta kay mahitabo gyud nga daghang gyud mga lumos. Mo na maningkamot na lang ta kay ang gusto sa Ginoo kanang naatay pagbati nga earnest gyud, no? Kanang something value given by a buyer. Hataga na itong value niya ito ang pagpangalagad sa Ginoo. O bitaw na nga mga tao, ako daghan ko yung mga kauban nga bata pa, mga nangamatay na. Ano man, wala man lang tagig value ning pagpangalagad sa Ginoo. Bisan gani ako mga kauban ng pastor sa 2nd district. Na ako'y mga kaingon nga sila, bata pa sila, 59 pa, 60 pa. Pero naano daw sila gibati. Muna usay, magtawag sila og meeting, prayer meeting. Niya ko kay di man ko mga apel. Kanang prayer is imuha lang na. Ha? Although kung gusto ka i-appeal siya, i-appeal lang. Pero ayaw padunggang nga i-appeal ni mo. Kaya abin mo niya, ha? Ang mga tao manggod, wala kabalo sa will ba? Mingon dahil sa i-ampo ko, bi? Sabagay ko, ampo. Karo kung maayos siya, kinsa iyang himayaon, salamat sa mo pag-ampo, ha? Which is nga, ang ginuunta, nag-ayon ni mo, pero kay naibaw man ka, kay naghangyo man kasi ay mag-ampo, uto, dito ang himaya sa tao, manang mingon ko ninyo, nga din, ayaw mo pagpahibalog nga mag-ampo mo kay secret ragid na. Mo nang will sa Ginoo. Mo bitaw na ang importante nga din kanang pag-ampo, speak in tongues, pagpalig-o na sa inyo kay ang Ginoo mo hatag ninyo power. Watag ninyo gahom. Mo bitaw na nga mag-edad ang tao mga kung babae 40, diyan na magsugod ang mga balatian. Wabot ang lakig 50, diyan na magsugod ang balatian. Pero dalay ko ng Ginoo nga din dapat kung mga lagat ta sa Ginoo ay balatian Dios. Usay giingon sa Proverbs chapter 3 basa na ninyo. Ayaw mo salig sa inyong kaugalingong kay balo. Salig mo sa Ginoo kay mahimong mamaayo ang inyong lawas. Malig-on inyong bukog kung musalig mo sa Ginoo. Mo na yung trust in the Lord and lean not your own understanding. Nga naman, aron ikaw makabaton og maayong panglawas. Dili lang po ng pang-artista nga pang-pangwarta na lang po na. Bahalag pangit ko ka, bahalag kung sana imong diferensya sa lawas nimo basta ang imong kusog gihatag sa Ginoo nimo. O bitaw nang makaingon ka nga naman ngingon si Jesus Christ, mas maayo pa tong bakol musud sa langit. Mas maayo pa tong buta musud sa langit. Mas maayo pa tong dili kumpleto lawas. Kanang naidifrensya sa lawas musud langit. Kaysa mga tao nga kumpleto. Muna nga ayaw kadlok nga imong lawas, dili kayo gwapo, gwapa. Ang importante nga ikaw dunay kusog. Kay duga pa matay paboton, kunya di ta kalahutay. Muna nga din pangayoon nato kanunay ang kusog sa Ginoo. Mao kana ang ato ang paningkamutan nga di nganong ni ani ta diri sa simbahan na kay dunay twinkling of an eye. Sa dia una moabot nang gitawag og kagubot sa tibuok kalibutan. Mao na ang last kanang sa iyang pagbalik gani second to the last o last to the last sign nga gingon sa Ginoo great tribulation nga si Satanas na mo'y magdumala sa tao nga ang iyang buhaton daotan na ang iyang unang buhaton nga aron dili ka muhimaya sa imuhang Dios kinahanglan magpamarka kaniya unsay paagi nga iron magpamarka kaniya panambiran jud kung wa kay number ang gingon ni sa Ginoo kung na kay number niya o di na ka maluwas aron dili ikaw manambiran niya sa mga imong buhaton manang gingon kaning inheritance kining twinkling pa mo na ang silyo sa mga tao nga iya sa Ginoo aron di ta mahilabtan sa mga tao dili makapuyo ta og quiet and safety mo na kung gingon ninyo nga di panikamuti jud ninyo nga ma-change atong lawas kay mao kana ang atong inheritance. Muna ang earnest na itong paningkamot gayod. Muna nga, bisan kita adunay posisyon diri sa kalibutan. Muna ang gingon nimo, if we have position in this world, ha?
nga natay position ingon pa sa 1 Corinthians, no? Doon ay gisulti niya din sa 1 Corinthians chapter 7, nag-ingon siya din verse 29 to 35. Ingon pa ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 7 verse 25. But this I see, brethren, the time is short. It remaineth that both they that have wives be as though they had none. Tanawa. Kamu daw kuno tungod sa kagamay sa panahon, mga igsoon, ingon pa niya, kamu kunong naay mga asawa, isipan ninyo, wa may asawa, dili po nang isipon nga di, ambot pasabot sa Ginoo nga, ang iya gingon, ayaw pagpadani sa imong asawa, sa imong bana, kung muadto ka sa simbahan, adto gid sa simbahan, kay, kung gusto ka muadto langit, wanang gingon nga, ayaw gid, kanang gitawag, isipan na lang, wa ko'y asawa, parte sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero pag ampo mo sa Ginoo nga kamo mahiusa gyud ang tuyo man gud sa Ginoo. One family pero dili man gud na mahitabo. Kung do na may mahitabo kay si Kristo ni ani man gud abi nimo ang giani ni Kristo dili ka na pakigiusa. Espada man gyud gidala ni Kristo anang pagbahin-bahin ba kay dili makamahimong takos diya sa tubangan sa Ginoo kung di daw ka magdumot sa imong bana, sa imong asawa, sa imong anak, sa imong papa, sa imong mama, sa imong lulo, kanang buot pasabot niya kanang ang magbuot na lang nimo ang imong papa, imong mama, imong bana, mo na magbuot ng mga lagay ka sa Ginoo, ayaw pagpabuot. Aron na imo kang takos mo na iyang giingon. Kay tungod kay do na may panahon na hibilin, kamong na mga asawa, isipan ninyo nga walay asawa. Di apay gingon niya sa verse 30, and they that weep as though they weep not. Kamong nang hilak, isipan ninyo nga wa mo nang hilak. That they that rejoice as thou they rejoice not. Kamong nagakalipay, isipan ninyo nga wa mo'y kalipay. And they that buy as thou they possess not. Kung kamong man nakapalit, na malit, isipan ninyo nga wa mo'y nadawat na angkon. Kanang inyong balay nga napalit, yuta, tanan mga butang, karong panahon na tungod sa short time yung gingon, isipan nga, wala na sa imuhang kabahin ba? Kaya nga naman, importante kayo ang pagbalik sa Ginoo kay short time naman ha. Nasabtan ba na? Muna yung gingon din daw di possess na, murag wala kay balay, murag wala kay kuwan, kaya nga naman, ambot pasabot sa Ginoo nga, ayaw ginauso isipa kay nga naman hapit na mubalik ang Ginoo kay is a short time. Time is short, ing pa ni Apostol Pablo. Nag-remain pa na kamo mananungdan nga di iningon siya kung naaman mo na sa verse 31, and they that use this world as not abusing it. Kamong kanang nagagamit ining kalibutan or nagpuyo sa kalibutan, ayaw ninyo na pahimusli ang kalibutan. Anang diri na lang ka sa kalibutan, di ka muatog langit. Ang kalibutan matapos ni. Tanan, ang kwarta di naman na magamit. Tanawa ron sa Russia, sa Ukraine. Kung mga bungkag na hinuon, nagpadayon pa man ron, ato ng panitan ha, pero pangayo agad sa Ginoo sa dili pagid na mahitabo ang grabe. Nga unta ang Ginoo, maga-liko na nato. Kanang mo establisher na ang Ginoo sa atong pagtuo, sa atong gugma, sa atong kalipay, kay nga no ma'am, kinahanglan mong gud mamungat ha. Kanang fruit of the Spirit, kabaw ba mo sa nang fruit of the Spirit, kinahanglan na ataana. Ang number 1 dia is love. Ang number 2 ana is joy, peace. Munang yung faith, kanang gitawag og kanang long suffering, patient, meekness, goodness. Naaba na sa inyo ha. Mo bitaw nang nagtudlo ko sa inyo aron mamunga mo ini. Manay yang gingon dinhi kay and they that use this word as not abusing it. Kanang nagagamit nining kalibutan, ayaw ninyo abusuhoy nga diri na namo sa kalibutan kanunay wa namo nagunahuna mubalik ang Ginoo. For the passion of this world, tanawa, pass it away. Kay ang kalipay ning kalibutan ha, mawala ra man eh. Manay gingon ni Apostol Pablo, but I would have you without carefulness. He that is unmarried careth for the things that belong
the Lord. How he may please the Lord. Tanawa. Mo na iyang gingon nga, dili ko gusto nga kamo, dili mo ka bantay ini, carefulness. Nga kamong mga unmarried, kanang dalagag ulit tao, care it for the things that belong to the Lord, how he may please the Lord. Maka himo mo kung saan pagpahimot ninyo sa Ginoo ba. Pero sa verse 33, but he that is married careth for the things that are of the world, how he may please his wife. Mo na katong mga minyo manang gingon nagakir pa na sa mga butang dis kalibutan kung saan pagpahimuot sa iyong asawa. Mo nang nagtudlo si Jesus Christ. Dumtan ninyo yung asawa, ayaw mo pagpabuot kay mga lagat sa Ginoo karon labi na hapit na mo balik ang Ginoo. Mo na di manggut ka pahimuot kini mga minyo, di kayo ka pahimuot sa Ginoo kay ngano man ang asawa po mangayo mo pud naghimaya ba kanang mahimuot sila ba sige bagulbol, which is nga kung ikaw gadiya sa Ginoo mo man imong life. Mo ning nagtudlo nag-instruct sa tuwa nga mo ni atong buhaton labi na ang time is short. Nanata sa short time ha. Remember nga ako, nagasulti ko kanunay ninyo. Mao ni ang sa kabutang nga di yang gingon nganong hinungdan nga diin kita. Nga matod pa niya as daw. Kanang wala tay position diri, kung naaman tay position diri, murag wa tay position, kung natay balay, murag wa tay balay, natay trabaho, murag wa tay trabaho. Mao bitaw na ako ganang trabaho karon diha. Murag wa ko nagtrabaho kay ngano man. Pwede ko anytime mo absent, kundi lang ko maluoy na akong kauban. Pastor, man po good na. Muna nga di na po, matrabaho lang ko. Kung pwede, gusto ko, di ko matrabaho. Magpaabot ko sa Ginoo. Pero nag-ubuot ko sa will sa Ginoo. Kung unsay itugot sa Ginoo na ko. Kung mahimo na, kung maayong panahon, maayong lawas, matrabaho na ko na, that is the will of God. Muna nga, pangayoon yun, kanunay na to sa Ginoo. Muna, kining tanan butang, kaning gitawag, kanang dili ta magbaton ining mga butang nga din aduna tay posisyon ingon na malit man ta manang gyud pamalit lang mo sagdi lang guna inyong gipamalit pamalit lang pero ayo isipan na inyong gipamalit yung mao kana inyo ang nauna gyud kung gikinahanglan ninyo palita pero gikinahanglan gyud gusto sa Ginoo nga din magbantay gito sa iya pagbalik kay twinkling of an eye na mo bitaw na kung Lunes man hangtod sa Sabado gihatag sa Ginoo sige pero hinumdumi lang ang Ginoo kung asa mo muadto nga unta nga din nga sa adlaw sa Ginoo naunta mo pareho ni David one thing he desire ba iyang gi-desire gyud nga matud pa niya makasulod lang gyud siya anang balaya gani di mo magayon siya mayon teknik abli lang ko kay nga naman usa ra man ko kaadlaw maablihan ang simbahan atong unang panahon unya si David kanunay siya naghandom kay nga naman nasayo jud siya nga kung makasulod siya diha kauban jud niya ang Ginoo unya kay mao man ay palaod one day Manang gyud ka ng mga Lunes, Martes, bisa pag magsimba ka bisan asa diha, wag gyud na himaya asa, wag gyud na himaya ang Ginoo anak kay. Ang iyang will is one day nga iunor lang. Nya unsa man yung pag-unor sa one day? Para na ron nag-unor kag laing adlaw. Unsa yung pagtudlo nga iunor ang one day? Nga pwede man day sa uban. Manang ang uban na mga kasimbahanan ron, asa Sabado na lang ko musimba, asa Domingo na lang ko, asa Biyernes na lang ko. Na mga kasimbahanan karon nga diin kang di kasimbag Domingo kay gibahin-bahin na kay gagmay-gagmay man lang o kamo sa Domingo mo kamo sa Sabado mo muna na sa kabutang nagkasag-saag na ngano man iwan nila gitudlo unsa gayud ka bililon ang adlaw sa Dios muna number 1 ang adlaw sa Ginoo ang balay sa Ginoo ang pulo sa Ginoo muna yang gitudlo dinhi wabita nang hinungdan ang Kolosyan nagtambag si Apostol Pablo sa Kolosyan chapter 1 o chapter 3 kung sa iyang gingon diri sa chapter 3 verse 1 to 9 ingon ni Apostol Pablo if ye then be risen from Christ with Christ seek those things which are above where Christ sitteth on the right hand of God kung ikaw daw kuno nabanhaw uban ni Kristo pangitaan ninyo ng butang nga naa sa langit nga diin si Kristo kuno naglingkod sa tungo sa kamot sa Dios unsa may butang nga naa sa tungo nga diin si Kristo naglingkod gusto po ta mo lingkod dito gusto ba mo lingkod dito mo na gingon na Apostol Pablo tan-awa ng butang dito nga si Kristo naglingkod pod
Mana nga mga ta mulingkod po ta dito sa tubangan sa Dios. Kung si Kristo sa right hand sa Dios, kita sa tubangan sa Dios aron magdaig. Mao gyud na ang gitudlo sa pulong sa Ginoo. Muna kung niani ka dinhi, mao na ibutang sa imong hunahuna sa verse 2. Set your affliction on things above, not on things on the earth. Muna isito na imong nahuna sa butang dito sa langit. Dili nang butang dito sa kalibutan, not on things of the world. Dili na ingon nga, gusto ko magbuhat balay, gwapo balay, gusto pa ko. Muna maka ingon gani ko sa mga kauman ng pastor, bakay doon ay mga problema sila. Nga bago pa sila nagtukod og simbahan. Kanang pioneering ba? Mga batan-on nga pastor, nakaingon ko wa pa mo kabalog yun nga ang Ginoo hapit na mo balik. Nangandoy sila gipagwapo nilang simbahan. Ay ubang nga nasalaag mo na nga kumingon ninyo. Bisag mo ninila niya to simbahan. Ang importante ang Ginoo naa diri kay ang pulong naa man diri. Wala ta niya to sa simbahan tungod lang sa simbahan. Yan ta diri tungod ang pulong nga diin gipadayag dapat sa simbahan lang yun, dili ta pwede kawali kay naanay gingon na unang panahon dili gyud na hisulat, di na malaktawan. When you hear and read the word of God is in the day of the Lord and in the house of the Lord. Ari gyud ta maminaw, ari gyud ta magbasa og pulong sa Ginoo, ug ari man putagi o panalanginan sa Ginoo. Mo na nga ang ato ang affliction kanang pagbati ba, no? Things above, not on things on the earth. Sa verse 8, for ye are dead. Kay kamo patay na. Asa namatay? Sa kalibutan ba? And your life is hide with Christ in God. Kay ang inyong kinabuhi natago na diha kang Kristo uban sa Ginoo. Gitaguan nata ni Kristo ba? Once gani nga taguan ta ni Kristo, wa nay makahilabot nato. Bisa pagkamatayon. Bisa pa mo man akong gingon ninyo dili mo makabaton og balatian nga grabe kayo. Why nagtudlo magudini pero ako mutudlo gyud ko ninyo kay mao man ni sulat ba mo na mangisog ko ninyo nga siguro kinilang simbahan nga di nagtudlo nga dili mamatay nganong nga lagi na ngamatay nganong namatay mong anak akong ginakong pastor wa ko kabalo ang Ginoo na sayod basta ang pulong sa Ginoo akong gituan nga dili ko mamatay kay mao nay gihalad sa Ginoo gihatag sa Ginoo sa kalibutan nga si Kristo mo'y mutubos atong life aron dili na ta muadto sa kamatayon. Mo na iyang gingon dinhi natago na ang atong kinabuhi diha kang Kristo uban sa Ginoo. Sa verse 4, when Christ who is our life, si Kristo na atong life, shall appear, siya magpakita, then shall ye also appear with him in his glory. Kung magpakita na si Kristo, kita po magpakita ta uban kang Kristo. Pero kung dili ta iya ni Kristo, wala natago atong life diha kang Kristo, walang gingon kung magpakita si Kristo, adi po ta makita. Mo na yang gingon dinhi. Mo bitaw na nga ang verse 5. Mo na yang gingon, mortify therefore your members which are upon the earth. Kanang gitawag og fornication, uncleanness, inordinate affection, evil, concupiscence, and covetousness, which is idolaters, for which things seek the wrath of God cometh on the children of disobedience. Mo na iyang gingon dinhi. Kinahanglan ni multiply niya tong members ba sa ato ang lawas nga kanang atong bag-uhon ni ba kanang tan-awon nato ni ba kung unsay ginabuhat sa ato ang lawas. Mo bitaw na nga aron nga naman kay ang mga tao daw nangita ini idolaters, mga Diyos ra na sa iyang kinabuhi. Kanang matod pa niya, for which things seek the wrath of God cometh. Kanang mga butanga nga imong gibuhat sa imuhang members, kanang gitawag og mga fornication, eviction, evil, o kanang concupiscence. Mo na ang gitawag og idolaters diri sa kalibutan. Mo na nagapangita lang ka og kapungot sa Ginoo. Nga matod pa niya tungod kay disobedient ka. Sa verse 7, in they which ye also walk sometimes when you live in them, usay mao ka na inyong buhaton o kinabuhiyon kanang nabuhi pa mo. Sa verse 8, but now ye also put all this anger, wrath, malice, blasphemy,
filthy communication out of your mouth. Manayang yung, but now ye also put off inyo nang gikuha ning mga butangan ni kanang kasuko, kapungot, kanang mga maliciosos o blasphemy o kanang filthy communication, kanang mga hugaw, mga panantion diya sa inyong baba, nawala na kay nga naman ang inyo ang kinabuhi natago naman gud kang Kristo Jesus. Muna sa verse 9, let not one to another, saying that ye have put off the old man which is dead, and have put on the new man which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Manang giingon, ayaw ninyo tuguti nga kamo nga din inyo pang ibutang ng old man sa diya nga kamo gayud na bag-o na nahimo na mong Kristohanon mo nang ayaw na buhatan ninyong mga atong unang mga buluhaton nato nga kanang baliwalaon lang ang simba. Baliwalaon lang ninyo pag-anhi diri sa simbahan. Manang old na atong una. Mga tao nga pwede makatong simbahan, pwede dili. Karon kay naa naman mo kang Kristo Jesus, dili na pwede ng old. Naa na mo inyo. Gitawag og kanang bag-o namang gud mong gibuhat about anang pag-renew sa ato ang kinabuhi tungod kay nahibaw naman ta tungod sa knowledge sa Ginoo. Mo bitaw na ang Ecclesiastes. Doon na siya gisulti diri sa chapter 3 verse 11 ha. He hath made everything beautiful in His time. Also He hath set the word in their heart, so that no man can find out the work that God maketh from the beginning to the end. Sa tinuod lang ang tao, wa gyud na pahibaw-a sila sa mga bulaton sa Ginoo, wala gyud na pahibaw-a. Ang gibutang sa Ginoo sa ilaha, gipagwapo lang ang kalibutan. Way lain mahuna-hunaan sa tao, gwapo gyud ang kalibutan. Labi na daghan na kayo yung mga itawag og kanong lami kay pasyalan. Okay, mao man ay gibutang sa Ginoo sa iyang panahon. Unya iyang gisit ang kalibutan sa kasing-kasing sa tao. Walay way laing gibuhat sa tao dila sa kalibutan kay nga naman gibutang mangud sa Ginoo ng kalibutan nga kanatawanan na way laing niyang bation sa iyang kasing-kasing kinira kalibutan. Mo nay giingon ni Solomon, puro kalibutan. Ug matud pa niya, so that no man can find out the work that God make it from the beginning. Aron nga ang tao daw kuno dili siya makakita unsay gibuhat sa Ginoo gikan sa sinugdanan. Di may bawo sa ato pa kanyong unsa bagay tuyo sa Ginoo, luwason o di luwason. Kay kung iyang luwason ngano man iyaning gibutang ang kalibutan siyang kasing-kasing. Aron dili makaplagan ang bulaton sa Ginoo gikan sa sinugdanan. Kabalo ba mo say gibuhat sa Ginoo gikan sa sinugdanan ang tapusan? Ang pagtabang sa tao. Pero ang tao ngayong gibuhat wala ni patuo. Gani si iba giingnan gani nga diin ayaw mo glaglaag. Nya karon kay nilaag man si iba hangtod nakaplagan niya tong tree of knowledge. Unya gibawal na to sa ila ayaw nagkauna. Nya kay gitintal man siya. Natintal siya. Mao na nga ang tao wag na siya kabaw sa bulaton sa Ginoo nga diin gisugo na siya. Nga dili na buhaton. Pero kay ang tao wala man kay balo. Si iba kay balo pero disobedient. O kita karon mahimot ng disobedient nga nakahibalo na ta. Purya la tong wa kay balo kay kanuman ang mga tao nga wa kay balo gituyo man sa Ginoo nga sila di kabalo. Pero dalaygon ang Ginoo nga kita gipaybuloton sa bulaton. Wala ang usa gyud ka bulaton nga giingon sa Ginoo nga Ginoo hapit na mo balik mangandam kita. Unsa maon pagpangandam nato unsa ma atong pangandaman? Anang twinkling upan ay bisan ako gani bisag dugay na ko nang alagad sa Ginoo bisag mitsuo pa ko sa Ginoo abino kung abot lang ang twinkling upan ay wa ko'y sigurado pero mo nang nagpray ko kanunay sa Ginoo nga din unta in the twinkling upan ay mailisan ko mo bita na maningkamot gyud ta mo bita na yang gingon din ang work sa Ginoo gitago gyud ni mo na dalaygon nga ang Ginoo nga siya nagpadayag sa mga bulaton nato mo na nga do not love the world ha. Ingon pa niya din labi na ang time hapit na. Unsa gingon niya sa 1 Peter? O sa 1 John, yung sa iyang gingon din sa 1 John chapter 2.
Doon ay gitudlo diri sa pulong ni John. Ingo pa niya diri sa 1 John chapter 2, verse 14 to 18. I have written unto you, fathers, because you have known Him that is from the beginning. Gisulat daw niya kini sa mga amahan, kay ang mga amahan nasayod na sa sinugdanan, mga amahan na. I have written unto you, young men, because ye are strong, and the word of God abideth in you, and ye have overcome the wicked one. Gisulat mo daw kini, kuno ang pulong sa Ginoo ngadto sa mga batan-on, kay mga lig-on sila, nga diin sila magpabilin diya sila, o sila may maka-overcome dapat sa evil one. Kanang mga batan-on, mo nang mga tiguang, gisulat ni siya, kay sila, nahibaw yun sila sa sugo sa Ginoo. Mo na kamo mga batan-on, kay lig-on man mo nang gingon kamo gi maka-overcome. Sa verse 15, mo ni iyang gingon gisulat, love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Kung ikaw naigugba ni kalibutan nga gusto pa ka managpao, makapuyo, labi na karon moingon ko ninyo, hapit na mo balik ng Ginoo, kay kanang gira sa Russia ron, musunod ng China, musunod ng North Korea, wata kabalo. Kaya nga naman, karon atubang na po ng India o kanang Chinese dito sa ilahang lugar. Maabot yung prepare na daan mo bito ng kalibutan, wala lay laing gibuhat, puro armas nga naman. Ang Biblia magud nagprophecy, there will be a great adunay wars. Wanang gingon sa Old Testament giina ng mga propeta, kanang propeta nga dili musulti nga adunay moabot nga gira, dili nako na pinadala. Mao sad nakaroon kanang pastor nga di musulti nga adunay mo umalabot nga gira, dili na siya pinadala. Mo bitaw nang gisultihan ta mo, prepare lang gud ta. Samtang napay panahon tanawa sila ron ang Ukrainian. Asa man sila nagsimba, sila naggather tuwa sa subway. Wala na sila sa simbahan kay nga naman nang lupad na ang eroplano. Mo bitaw na nga samtang kana usa nato naka-donation sila para aw nato na sila pagtulon man nato samtang napatay higayon mo na kung gingon pahimuslin ninyo ani sa simbahan. Kay naara diri ang kaluwasan. Diri ra ang Ginoo magbubo og gahom. Power nga aron kita mahimong safety. Mo na iyang gingon dinhi. Gisulat kini. Nga diin ayaw ninyo higugma ang kalibutan bisan ang butang sa kalibutan. Kay kung dunay mahigugma sa kalibutan kana gitawag og kaaway sa Ginoo or dili na iya sa Ginoo. Sa verse 16, for all that is in the world, the lust of the flesh and the lust of the eye and the pride of life is not the Father, but is of the world. Muna ka ng mga tao nga nahigugma pa yung kulubutan, kay naibog pa, kanang musuroy-suroy pa, kay naibog pa ilang mata, kanang gusto pa muangkon, mukaon, kay nga naman, gusto pa makabuhat og balay, kay nga naman, pride manggod na, no? Muna ang nasa kalibutan, kung naapamoy pride, dili sa kalibutan nga, panghambog pa na ninyo inyong kaagi, ug nabuhat ninyo nga kamunay butang, muna gingon nga, wala sa inyo ang amahan, wala sa inyong Ginoo. Ingon pa sa verse 17, and the world passeth away. Ang kalibutan mulabay lang ni. And the lust thereof bisan pa ang kaibog, but he that doeth the will of God abideth forever. Apan katong nagtuman sa kabubuton sa amahan, mo tay magpabilin diri sa kalibutan. Abi nimo, dunay giprapisi sa kalibutan nga ang Ginoo maghatag og 1,000 years. Ako gani 60 kuan na ko ani, murag lipay na ko, murag taas na ko. Bisag 100 lipay na. Unsa pa kanang 1,000 years nga gihatag sa Ginoo naman na sa Biblia? Gusto mo mupuyo og 1,000 years? Kahayaan ng 1,000 years kay kutob lang ta sa 70. Retire na ta. Doon na tay balatian, mag-bedridden na ta. Sa tinuod lang kung ikaw iya sa Ginoo, dili na may tabo nimo nga mabidridin lang ka. Kaya nga naman life ang yatag sa Ginoo, tagaan yung kagkusog nya kanang kusog, mo na gigingon nga para na sa Ginoo. Mo nang ningon siya, love the Lord with all your strength.
Nya kay wa maka-strength pangayog strength sa Ginoo sa unsa paagi mangayog kag strength anhi diri kay ngano man the joy of the Lord is your strength. Kung ikaw muani diri malipay ang Ginoo na kay kusog bisan asa ka mo adto. Di gyud ka maluya wa kay arthritis. Usay makaingon bitaw ko nga ang ako mga kaubanang pastor ilang sakit mo puro arthritis. Wala nga gingon ako sa inyo nga din diha sa Ginoo wala arthritis kay mao man gingon dito ni Solomon. Kung utrasta sa Ginoo niya dili ta magsalig sa atong kagalingon na katunan. Mana basahin niyo na diha sa Proverbs chapter 3. Utdan ninyo basa kay mo ni gi-promise sa Ginoo ngadto kang Solomon makabaton kag mayong lawas ug imong bukog lig-on pa kayo na. Mo na iyang gingon dinhi. Nga din gikinanglan gyud nga din ayaw ninyo gugma ang kalibutan kay mag-unsa man ang kalibutan mawala ra man ni. O bitaw na nga niingon si Adiri si Apostol Pablo doon ay netamo ba sa 2 Timothy chapter 4 verse 10 doon na sila kauban na missionary niya gisugo ni Apostol Pablo nga mga tuta magwalita giingan niya si Demas for Demas hath forsaken me having loved this present world. Wala siya ni uban gipangita siya ni Apostol Pablo asa man si Demas kay manlakaw lagi magsangyaw. Wala, nilakaw. Asa man siya? Mo ni gisulti diri having loved this present world. Nibiya siya. Mo na ayaw mo pagbiya sa Ginoo nga ingon higugma pong sa kalibutan, ginantabito mo ang kalibutan. Tanawa gud ang kalibutan karon every bulan, every week, dunay mahitabo. Tanawa ninyong YouTube. Dunay nang hitabo bisan asa ka mo adto. Kung dili earthquake baha, kung dili baha kanang bagyo, tanan daghang kayo nahitabo diri. Mo bitaw na importante nga kita gayud may bawtas pulong sa Ginoo. Mo na ayaw mo pahiuyon ining kalibutan.